Sa tuyo nga mawala ang mga pagduda sa kadaghanan ug pagkwestiyon sa investigasyon sa kapulisan sa kamatayon ni Rhea May Tocmo, gipakita sa Labangon Police Station sa Cebu City Police Office kung CCPO ang tanang mga ebidensya sa kamatayon ni Tocmo nga nagtumbok kang Simeon Gabotero isip suspect sa linuog nga pagpatay sa dalaga. Una mao ang kuha sa CCTV sa may sitio Kabulakan, Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo, alas 10:18 sa gabi niadtong Hulyo 16. Din makita ang usa ka lalaking naka-jacket ug itom kag gituhuang si Simeon Gabotero alias Gabro. Sakay ang manghod niini nga naka-jacket og puti ug may gikargang karton. Gani gumikan siguro sa kabugat sa karton, hapit pa sila malamba. Nakuhaan na usab sila pipila ka gutlo nga milabay sa may Paseo Arsena sa Banawa nga paingon sa habig sa Dan Salvador sa Barangay Labangon. Sunod nga sila nakuhaan sa CCTV alas 10:27 sa may usa ka subdivision sa Barangay Tisa haduol sa dapit nga nakaplagan ang patayng lawas ni Rhea May ni anang Hulyo 17 sa udto. Nakuhaan usab ang pagbalik ni Gabotero ug sa manghod niini alas 10:32 nga wala nay karton nga karga. Nakuhaan usab sila sa may Paseo Arsena sa Banawa nga milabay nga wala na diha ang karton sa motorsiklo. Og katapusan nga nakuhaan sila nga nibalik sa may sitio Kabulakan sa Barangay Guadalupe alas 10:49 sa gabi, Hulyo 16. Matod ni Police Major Angelito Valleser, hepe sa Labangon Police Station sa Cebu City Police Office, nga base sa maong mga ebidensya, mas mapaligon pag yun ang ilang kaso batok unya kang Gabotero. Gipakita usab ni Valleser ang laing ebidensya sama sa jacket na gisulob ni Gabotero ug sa manghod ni ini lakip na sa helmet na gisulob siyang manghod. Wala na hinuon ma-recover sa kapulisan ang motorsiklo ni Gabotero, sanglit dili na kini nila mapalgan ug dili na usab mobutig si Gabotero kalabot ni ini. Gani ila pa nga giadto ang kompanya nga gikuhaan ni Gabotero sa naasoy motorsiklo apan giingong wala usab kini sa ilang posisyon. Nang hinaot si Valleser nga pinaagi sa pagpresentar ni ining maong mga ebidensya, mahunong na ang mga pagduda sa uban nga wala tarunga sa kapulisan ang pag-imbestigar sa kaso ni Gabotero. Aduna usay CCTV footage nga nakuha ang kapulisan gikan sa Barangay Look, Dakbayan sa Mandaue nga nagmatuod nga si Rhea May luwan sa usa ka motorsiklo Hulyo 16 sa buntag ug miabot sa sitio Sampaguita, Barangay Guadalupe, Hulyo 16 sa kadlawon. Dili lang matod pa nila mapakita ang kinatibuk ang video sa CCTV, gumikan usa kay mapagya ang mga establishmento nga naghatag niini kanila. 4 hours na siya. Nganong nitumbok mi og oras tungod sa impormasyon namo nga adto kay inagkagabi adto mi dito maabutan mi kadlawon. Nagsige mi dito og marites nga makakuha mi impormasyon. Nakadungog bing marites dito nga sir, nay nakit-an sir nga si Gabro ga drive og motor nya na siya angkas nay karton. Pero kahibaw naman ta aning lugar po nato nga naaman po usahay nga Baryo Ambot. Pero didto may nakakuha og ideya nga kanang tayma mo nang orasa nga mo na gi-backtrack namo. Mo nang nagkunik-kunik na. Nagkunik-kunik siya. Sir, unsa napapa-aghat ni Simeon sir na ni angkon siya sir na ni-issue siya og kanang extrajudicial affidavit sir na siya ang nagkuha ni Rhea May. Sa istorya niya nako diri katong time nga istoryahan ko niya naghilak siya gakos pagalit siya nako. Niya na siya nako nga sir maluoy na ko nimo nga nagsige ko og pamakak. Buutan kay kang tao sir. Mo na istorya niya. Bisa mo makuntan-on niya na si Sir Arnold. Istorya buutan kay kang tao sir. Tanan nga mga piniriso sir, mga pinangga kayo nimo nya nakaako ko og sige og pamakak. Pero sa ako ang kagalingon nakahibaw ko nga nagkaduol na kay sige ha giistoryahan man ako Gabro naa na may ebidensya nga against nimo. Bisag mo istorya ka or di mugawas na ning ebidensya ha. Ako siyang giingnan mo man to last to buntag man ako siya gistorya akong giingnan. Timan mao ni pinaka last nga higayon nga naa ko sa imong atubangan. Ugma pohong adlaw pangita ibaligya inyong tanang kabtangan pangita mo og pinakalig-on nga abogado nga mo depensa nimo. Mo na akong giingon niya. Naaman ang mga piniriso, pwede na makaistorya sila akong giingnan. Nganuman, na ako'y ebidensya basig nagtuo ka nga nituo ko nga si Insik nagsugo nimo, nakit-an nimo. Wala. Pagsugod pa lang daan kakita na ko nimo nga namakaka. Kay ako sing giingnan Insik wala aw kanang Gabro. Wala ko na pulis gahapong adlaw. Sukad sa ako ang panirbisyo sa pulis gikan ko piuwan hantod na abot ko ani anang
rangguha, puro ra investigation ang ako ang gunitan nga posisyon. Wala ko makuan og lain nga seksyon. Sa pangutana kung nganong wala maduhig ang minor de edad nga igsuon ni Gabotero sa kaso, pagpasabot ni Valleser nga ila pa kining tun-an, gumikan kay gawas nga minor de edad kini, mihimakak usab kini nga nasayod nga patayng lawas ni Rhea May ang ilang karga ni adtong tungura. Dako ang pagduda ni Valleser nga gitaguan ni Gabotero ang patayng lawas ni Rhea May, ilawom sa katre sa ilang giabangang panimalay. Hinungdan nga wala gayud makit-i sa mga kabanay ni ini ang patayng lawas tibok adlaw sa Hulyo 16. Sa mga nagduda nga igo ra gipaangkon si Gabotero aron masulbad ang kaso ni Rhea May, kipasabot ni Valleser nga dili na unta sila maabtan og usa ka buwan sa pagsulbad sa kaso kon ila ra kini nga ipaangkon ni Gabotero sa katapusan. Gani kung basihan ang pamahayag ni Gabotero, sukwahi usab sa ilang ebidensya. Sanglit nagangkon kini nga taksi ang ilang gisakyan dihang naglabay sa patayng lawas ni Rhea May. Ang kaso sir, mag-agad lagi mi sa biktima. Pamilya. Oh, ay, di. Kanang pamilya sa biktima. Pero sa sama rin. Gahapon na ingon, last nga na istorya na ako, buntag na ingon siya sir, anang as soon as possible mo anha mi sa Cebu, pero karong adlaw dili gid pwede nga maari mi. Maari kuno sila. Kay iya pang konsultahon na iyang papa kano sa sila moari. So nominal complainant ang family sa victim. Sila mo ug dili gyud sila moari nya mulaps na upila ka adlaw. Murder man ang kaso, pwede ra kami mo file. People are Republic of the Philippines. Kay bisan pa og dili sila mo pirma og affidavit, lig-on naman ang ebidensya. Kami mo barog sa kaso. Kay naa may krimen, nya ay ebidensya. Ug dili sila mo ari kay ug nang nasagbuyo sila kay ganina pagkatuog nako nang napukaw ko sa ako ang pamilya nga nakakita na baka sa statement sa pamilya nga nasagmuyo sila sa investigation ninyo, labi na gyud nimo nga ikaw may hipi sa labangon, mutong akong gingnan nga wala naman tay mahimo og mao na ilang sentimento. Dili man nato ma-please tanan nga tawo. Ang ako alang limpyo amang konsensya, gitarong ni namo nga investigation, matagan og sakto nga hustisya ang namatay og sa iha pong pamilya nga nagbangutan. Pero og dili mangali sila amenable sa investigation namo, mas maayo siguro nga muari sila diri sa opisina. Akong ingnan ako ang kuan sawa nga mas maayo muari sila aron maistorya matan-aw po nila na ang tanan nga ebidensya nga naa sa amo ang posisyon, usa sila mo hatag og sentimento. Kaganiha, mipatim-aw na sa buhatan sa kapulisan ang habal-habal driver kag iyong gisakyan ni Rhea May Hulyo 16 sa kadlawon aron ikumpirmar nga siya gayud ang nakuha sa CCTV nga gihuptan sa kapulisan. Ang maong habal-habal driver na ilhang si Marjon Karel nga taga-barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Karel giyong padulong na mopauli sa ilang panimalay dihang giparan ni Rhea May sa barangay Luok, Dakbayan sa Mandaue og nagpahatod sa sitio Sampaguita, barangay Guadalupe sa Dakbayan sa Sugbo. Usa ka lalaki matud pa ang nihatag niya sa plete nga 300 pesos apan dili na siya makahinumdum sa naong sa maong lalaki, suma ni Karel. Karon ra siya matud pa ni Patim-aw, gumikan kay wala gyud siya magsubay sa balita ug wala ing na sa igsuon kag hapong adlaw nga daw susama sa iyang motorsiklo ang nakuhaan sa CCTV kag gisakyan ni Rhea May. Itagaan ang pugon niya 300. 300. Oo. Mao to pakyo to sa. Pero dili siya naghatag ang atong lalaki. Ito na lang. Oh. Pag-abot na? Oh, pag-abot na nako. Oh, na nagtagpo. Lalakihan. Dili ko kasayod po kay ako ra si tata, lalaki man siya. Putiyon siya nga. Kamayon ka? Oh. Kamayon. Dili Sa sa mga news, usa man si Simeon Gipatero. Ano tago? di po ko kakuha kay usaran kasi plant ako sir kay nagkuan ko sa kwarta. Ana na ko. So, Oh. ano lang Ang ako lang bana-bana. kuan gud di pa siya batanon ko siya. Pution. Oh, putiyon. Wa siya makahisgot mo nang biyahe mo, wa siya kastorya. Wala man wala istorya. Hilom naman to siya. Ya, pag ako magkuha na, nilakaw na po ko. Si Gabotero siyang bahin mibutyag nga wala gayud siyang plano ang pagpatay ni Rhea May. Apan nahinaykan kini niya, gumikan siyang kalagot nga daghan kini og mga hinigugma og kachat, sanglit dako na siya og naggasto niini sukad sila nagkauyab ni adtong Disyembre 5 sa miaging tuig. Wala naman tuod siya madetalye pagbalik sa nahitabong pagpatay apan iyang gibarugan nga taksi ang iyang gisakyan paglabay sa patayng lawas ni Rhea May, sukwahi isa na kaylap nga ebidensya sa kapulisan. Nangayo siya og pasaylo ni Rhea May og sa pamilya ni ini sa iyang nabuhat apan iyang giklaro nga siya ra gyud ang nagbuhat sa linuog nga kamatayon og wala na hilain pa. Mga pasahero sa pamilya ni Pakato siya Rhea May. Okay. Kilala Si anak. Sige, i-address, pangay pa sa ilog yan.
ko? Mga obselo sa mga pamilya ni Remy Tokmo. Okay. Buhat ako. Wala ko intention nga mapatay ito. Nagbasol ka? Nagbasol ko. Okay, Nabahay ko, sir. Kini si Angelica Faisanyal alang sa My TV Cebu.